No matter how far we come, our parents are always in us. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. In Ilonggo, Mauna to. nagkaintindihan talaga sila kaibigan. Itago na lang ko sa pangalan nga May, Papa J, Boy Nonoy. Bata pa ko, nagpangandoy na gina ko nga mabuligan ko nga ako mga ginikanan sa kabudlayon sa panahon. That's why, sa kong edad nga 23, 23 pala. nagdesisyon ako, Papa J, Boy Nonoy, nga magtrabaho abroad. So din sa kuno sa abroad pa pa. Wala man Basi given sa sa- Ukraine o sa Guada. Sa Panguro. Sa Russia. Russia siguro ni. O base dito sa Kuan. Itong Bangladesh. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Bangod sa kay gusto kong makaahon sa kahirapan. That's why nag-abroad ako. Tanan nga mga kinahanglanon sa ako mga ginikanan, Papa J. Boy Nonoy, yung iba pa nga mga malato nga mga utod. O mga kainablusan. Nahatag ko man. Pero ang dila na ako gusto, Papa J. Boy Nonoy, ang natabo subong. Kaysa akong pagbalik, Papa J. Boy Nonoy, diri sa muang lugar, daw iba naman ang akong naabdan. Kung ano, kini, Papa J. Boy Nonoy, amani, ang mga natabo. Kamayo din mo kanta ni Kuan ba? Itong kapitbahay na si Manny ba? Mayo kay mo kanta. Amo gani pa. Sometimes when we touch. Kagin bakal ko manini pa nga karaoke para hindi na bala ka mo mangayaw ni mama bala kong kaisa. Salamat yun, anak. Kay kalain manabi pa kung may mga okasyon sa tupad balay ta. Dito ka mo ya. Mas maayo man akong kita diri may okasyon. May ara man ka mo. Tama gid ang imong desisyon, anak. Pero labay pa ako, anak pa. Diri ta sulod ba? Sulod ba ka diri? Ano pa ka-istoryahan ta pa? Tawa lang tawa. Ay. Latawa ng balay sa atong likod. Piyak balay? Ay sila ni Jinjin gali. Maayo kaya. Mapatukod naman sila balay. Maayo man na pa. Anong maayo? Di balin ka sa abroad? Oo. Ay, kanang nanay ni Jinjin, halin man na sa abroad. Di ba? Pahalin man na sila sa abroad. Tapos nagpatukod silang balay. Di ba? Ati, Patukod silang balay. amo na gani pa, napatukod sila sang balay, so dapat kita, magbali pa yun kita kay makita naton, worth it ang ilang nga pagpangabudlay dito sa abroad. Dili ta magbali pa yun, anak. Ang ato adira, anak, dapat labuan na to sila. Di ba? Amo naman na sikreto ron. Anong buhat pa sa ganun pa? Siyempre, alam mo na, siyempre, di balik ka sa abroad. Patukod po tagpara si gana, medyo dako. Okay na ba? Ano ba? Buhat pa sa ganun pa. Nang balay naton nga 5 years ago nga patindog ta. Mapatindog naman kita sang bago. Of course, anak. Dili ta magpapildi, oy. Di ba? Basta-basta. Halin ka sa abroad. Tapos karon pa, amulaling balay ta. Di na Ay, magpapildi, anak. Papa, Di ba? Oo, sige, Amo na gusto Nga mo malang galisin na. Sige, papatindog ta. na asawa sa kano. Palihog kay lista ni Ra, kay dugay-dugay mapa-hardware kita. Yan ba? Agad-agad ba? Mga ba, Parts? Grabe ka ng imong anak, Parts ba? Amo ganing pre. Paghambal mo gidayon nga patukod ug balay patukodan gidayon ka ba? Dara ka believe si mo, pre ba? Amo nang ngambal ko sa inyo ha. Basta akong anak mo, ako, pag ang tatay na ganing mo request sa anak, wala na dagang istorya. Pero believe ka ni, pre, no? Hindi ka balibad bata mo sa imo ba? Of course, kami nagpadako, anak. Nagpa-eskwela, anak. Kami nagpa-eskwela. Pero, tinglahan namon, pre ba? Ano? Ligad to si pare Bunjoy. Diba nagbakal to sila motor? Tatay ni Jinjin ang... Amo lagi. Katong iyang mamahalin sa abroad. Bakal siyang motor. Kasunod adlaw nagbakal ka man. Of course, dili ta papilde, ba? Tapos,
mag-urep ya to ligad. Oh. Bakal sila TV. Oh. Di ba, ligad, pwede ba ka mo ni Mare? Bakal mga mo bago pa, no? Of course. Hindi na basta-basta, Brad. Sa mga panahon, basta nakaanak sa abroad. Ay, Nakaanak sa abroad. Wala'y problema na. bilib lang kami ka. Bastante sayag na. Ay, grabe, pre, no? diba? Bilib lang kami, pre, ba? Amoy na kasuportado ka mo Of kabata course. niyo, pre, no? Abo nang basab ako nga nakalis sa abroad. Oo. Pag-ulian na, grabe na, bastante na. Ano ba gusto ninyo? Ano sa na? Pati magkwanta, pre. Magkwanta, oo. Ano man? Dapat atong tamis gawa nga ginainom tayo. Of course. Hindi na tayo sang pait kagaplo ta. Ayaw na tayo. Oo. Katawag na pulang kwan. Ay. Pulang manok. O Pulang sige, sige, kabayo. pwede, pre. Ano na, let's O, go. tignan lang siya. Let's go. Ako ginabilib na mo, pre, Grabe. ba? Basta may bata sa abroad, para yan, bigay kinatanan niya. Kanahan yung kay kasi mga Brad ba? O, sige na, pre. Magpaparahan ka niya. Amo balangga. Walay problema. Ito na to squad. Ito na si May. Aba, Istoryahan na siya. istoryahan ta. Ah. Day! Day! Mapa! Ay, anak, salamat yun kayo Ano nagbuntaw to? ka na. Ay pa, nakabakal ka na sa mga materyales? Nakabakal ako. Ate, Kompleto maayo. na, kompleto na. Ate, ma, anong imo? Asa mong mama? Na may kagsmali Si mong mama. Marini mo dao, si Mariko? Ah, Nanay bala ni Jinjil? di ba? Oh. Patindog sa kuno da anak sang kwano? Sa gila nga si Arkag dirty kitchen nila. Oo. Dakuon daw kuno nila. Tapos, anak, di ko na basa-basa. Kay may tiles. oo. Oh. Ang ila daw kuno nga si Arnak. Salamin kuno na up and down. Sa ko no? Ay, atibot siya ganun, ma. Maayo Di ba pa? Maayo Maayo. kung mag-amusin natin. Magpalakpak kita kaya maayo gali. Ara mo lang gali. Anak, di lang tahas to dala sa palakpak. Oo na. Tahas to dala sa palakpak. Gusto ko na. Abroad ka. Oo. Mahuya to sa silingan. Amo. Oh. Anong buhat na siya ganun? Anak, Ay. kung ang ilang CR sa Oo. lamin, nalibot sa lamin. Oo. Ato anak, himuon na to dala. Gold-plated. Na ka na. Gusto na to, nak. Katong gusto na ko, nak, nga CR na to, nak. May elevator. Unsa ko na. Buti siya ganun. Anak, Labawan pag ninyo ng ila. of course, anak, mga tigulang na kami. Malam na kami ni nanay niyo. Naitay. Maglisod na migsaka anak kung ang CR medyo taas, dapat na elevator. Oo, nak. Dapat yun may elevator, nak. Dapat sinana katong automatic na bala, nak, ha? Oo. Anong automatic, darling? Automatic lang mabuko ka lang tapos Saka na. dayon. Oo, siguro. Oo. Maya mo ganin sila. Naitay. Mayo, anak, Basi kung mabudlay na ba di na mabudlay. kamahal nga daan. Anak, di na mabudlay. Abroad ka. Alin ka sa abroad? Oo, nak. Oo. Dapat yan, nak. Hindi kita makontento kung ano kita. Dapat, kung masarangan mo dito sa abroad, Oo. kung makaya mo lang, dapat magbaka-baka ka dito sa abroad para Tama, nak. lamangan tayo sila. Hindi tayo magpalugi kay tikalon ta. Nanay Tinuod sa tatay, na, nak. Tinuod na, anak. Tinuod na. Ate, sige na yan. Ano, manawag na ko sa kong kumpare. Hindi lang, anay, tay. Oy, ano man? Istoryahan ko, anay, na karon kung makaya pa nisang budget ko. Anak, halin ka sa abroad. Ha? Papapatiam sa mo. Halin ka sa abroad. Talagsalang magmaraging imong nanay o tatay. Kabalo nga daan ka muna, tay. Ang boyfriend ko nga daan nga si Mark nga apam. Wala pa nga daan siya nakapadala. I will be the one to talk to your boyfriend. No Tuod problem. na, anak. I Kami will- pa istoryahan ni Papa mo. At least kung mag-abot dire ang migo mo nga apam nga si Mark. Tama. At least presentable mabala. Tama. Oo. Kaya hindi tayo magpalugi. Oo. Di ba, darling? Tama, ganang mo, Oo. darling. So ano, anak, tawagan ko na kung kumpare mo ayaw dire. Ha? Sige pa. Sige. Sige. Mayo. Di ba? Oh, darling. Ay, Okay darling. kayo. Oo. Hindi tayo magpalugi, darling. Oo.
May bata tayo nga abroad, tapos may apam pa sa iya. Easy lang, easy. O, dapat gusto ko, darling, imbitahon diri mahuman ang aton bilog nga barangay. Ay! Parts! Parts! Ganing araw din bigyan ko na 3 parts ba? Oo, basiluto ng imo nga humbada parts kagang imo nga prepada na. Pinood yun na mga sir. Oh, grabe ba? Tartikat ako sa balay ni Pario. Oy, Grabe si mo pa rin, oh. aga pa man lagi mo. Ay, sis pare, kita mo mas bayo nga aga pare para dako po ng agi. Di ba, parts? Lingkod lang sa mo. Di, masyata to, parts. Di, kalma lang sa mo din. Diyan lang sa mo sa teres. Oo. Pila na mo kabilog din. Isa kami ka forward, parts? Oo. Sige, wala problema. Kaya di ba tatlo magkabaka hambali patumba mo? May tatlo ka baka ganap ako lima dito ka kwan. Grabe sa imo, parts ba? Wala problema. Amo na yung believe namon sa imo, parts. course. Nahulog yun mo pa sa mayor, parts ba? Oh, of course. Abroad ako ganak. Unsa day mo? Dahil lang. Oh, mga mads! Oh, mga pare! Mga Oo. Dali lang ka mo, ha? Stipot-stipot lang anay ka mo kay... Wala problema, Mads. Ginapapanaog pa namon ang mga pinggan namon nga mga gold. Oo. problema na, Mads. Oo. Relax lang ka mo, mga Marie. Of course. Ay, ambot, Marie, Gusto na namon, Marie, makakaon na kami sang camel mo nga litson. Tama! Ay, relax lang, Mads, ha? Relax lang, ha? Oo. Ada. Dali na, May. Asa man eh? Modern na, May. Modern na, May. Ha? Naytay, anong okasyon nga? Nga kadamos ang tawo diri sa gwa. Oy, anong okasyon, di ba? Ang hambal ko, di ba? Ay, nak. Di ba itong hambala na istorya na to? Oo. Di ba? Amo na ni anak, nagpinangibitan na kami sa mga kumari na mo. Tag-isa pa, nak. Isa ka barangay ni sila. Kaya ta niya pa kanon. Kaya na to. Oo, dapat ipakita tanak nga makasarang taya. Oo. Di ba? Naytay, Manawag na to. Tay, dali lang bala, Naytay. Nay, mamati bala, Nay ka mo. Hindi pala bago pa lang kita nagpatukod sang balay. Tapos itong request yung dirty kitchen kag CR. So, Naytay, dakogin nga kwarta ang nagalin sa akong kag napagwata nga kwarta. So, budlay pa nga daan, kadugay pa ako magbalik sa abroad eh. So, kinahanglan naton nga magtipid. So nga, Anak, nakadamos ang tao. anak, abroad ka, di ba? Abroad ka, di ba? yes, nak. Di ba nagkakabroad ka? Oo, kapos kagkadali lang tada tong kwarta dito, nak. Di ba? Kayanin mo na. Oo. Kayanin mo na. Naytay, Oh. siguro katako man sang madawat na ako matagbulan, pero hindi man po sing ganun nga magpinawaldas na lang kamo diri na nanay. Oy, Ay, nak. anong boteng balon siya? Anong ginahambal mo, nak? Oh. Hindi man kami pagbuybuyan ni tatay mo. Kaya ginahimo na mo ni nak. Para makilala kita diri sa barangay. Tama. Oo. Dili na magpapilya ng Dapat mangin silingan. proud ta. Tama. Kaya nakapuli ka diri. Kag sigurado gida na. Isa ginda ka baga kwarta na mo. Tama na. Ano? Oy, Naytay, hindi ni pwede. Hindi ni pwede. anong hindi pwede? Hindi ni pwede nga. Magsige na lang tawaldas ang kwarta. Oy, Huwag ka mo kabalo ko na anong sitwasyon ko dito sa abroad. Anak din ka. ano nga Oy, Darling, oy, kanto ito sa kwarto. Kanto ito. madamay. Mahuya kita sa mga bisita tao. Madamay na nila. Oo. Ay, ambot gisugit ko nga daan to, darling, sa mga kumare ko nga lima ka baka tong baon. Oo ba? Ako Oo. nga kambal kong dungaga para itong 5 kalitson. Ay, sus. Dali, Way kantuan padag-apot, way padag-apot. Oo. Kantuan ko. Hindi ini pwede, darling. Kantuan ko. Mahuyan kita. Kantuan ko. Isa kasi mana na Papa J. Boy Nunoy. Mawala kami bugnuhay ni nanay o tatay. Bangod lang sa natabo. Kaya ang iyang mga kapitbahay, kumare, silingan, nga uli nga gipang gutom. Bangod kay
Wala gid ako naghatag sang kwarta Papa J. Boy Nunoy para sa ginambal niya nga salo-salo. Kung mo ang pamangkoton Papa J. Boy Nunoy, sala ba ang ginhimo ko? Ano kayang pwede ninyong malaygay para sa kwasak sini nga sitwasyon? Tagay kong advice. Ang inyong letter sender,